Gibisita ni Arsobispo sa Subo Alberto Uy ang amihanang kalungsuran sa probinsya sa Subo aron masusi ang kahimtang sa mga mulupyo nga apektado sa linog. Ani ang report. Mga naangol sa linog sa lungsod sa Daan Bantayan, gidala sa Daan Bantayan District Hospital. Gibisita sila ni Arsobispo Alberto Uy aron mapangumusta sa personal ang ilang kahimtang. Gibisita sab sa Arsobispo ang Archdiocesan Shrine ni Santa Rosa de Lima sa lungsod sa Daan Bantayan nga maayong pagkagusbat. Subay sa nakitang epekto sa kusog nga linog, gitahasan dayon ni Uy ang kaparian sa Subo nga ilusad ang Adopt a Parish program kundiin ang ubang mga parokya musagop sa mga parokya sa amihanang lungsod nga apektado sa kusog nga linog. Tuyo sab niini matabangan ang mga parokyano nga apektado sa linog. Isip inyong obispo diri sa Subo, ako moapila sa atong katawhan nga mutabang ta kudo sa atong mahimo alang sa kaayuhan sa atong mga survivors no sa linog. Laing awhag sa Arsobispo nga panahon sab karon nga mugahin ang matag usa nga mobisita sa mga nabiktima sa linog aron maduyugan sa ilang kasub-anan nga gibati ug mapaminaw ang ilang mga pangindahay. Kita sa simbahan, ang atong yung unang matabang nila ang atong espirituhanong mga buhat no. Una sa pagampo, ilabi na sa mga biktima o sa mga pamilya nga nagsubo. Ikaduha, apil sa espirituhanong buhat nato mao ang pagpaminaw, pagduaw. Subay niini, gipahibaw dayon ni Monsignor Renato Beltran nga mopagawas unya og circular ang Arsobispo kabahin sa pamaagi sa pagtabang sa mga parokya nga naapektuhan sa linog. Mipagawas sab og Archdiocesan Advisory si Monsignor Beltran nga nag-awhag sa mga parokya sa amihanang kalungsuran nga likayan una ang paggamit sa mga simbahan samtang wala pa mahiling ang structural integrity niini. Lakip sa ipahiling ang mga simbahan nga natayog sa linog kagabi. Announcement later, mga 11 na tingali sa kaparian, ako yung all the churches lang ang atong gipa-inspect jud. Then with kato nagingon nga sa mga norte jud, please i-check sa ninyo ang if ever naabay mga damages na i-holdan sa ang celebration sa misa. Nico Sereno, Balitang Bisdak.